Hello mga ka-listeners. Diana po ko diri mga ka-listeners sa lugar nga nindot kaayo daghang tanom. Mga kamunggay mga ka-listeners kay sunag pa nidto. Maglawoy tag kamunggay. Kay para healthy no kay pakusgan yun yung kamunggay ba. Pwede po yung mga kasi tawag ni kangkong, ganas. Yan. Nindot din sa probinsya mga ka-listeners kay presko ang mga utanon, away mga chemical nya di pud na to paliton kaysa syudad palit bagitanis tindahan sa merkado o sa mga mall no, mahal ning mga utanon. Bedere daghan napay iba oh. Tikpa mo nga po ng iba pa mo nang sa mo man ipangkuag inuno subak mga iba. Nice kayo ba? Oh, nga ni mga ka-listeners oh. Ang bahay kubo no. No nindot kay dili igang. Lusot-lusot ang hangin ba? Ha? Lusot-lusot ang hangin ani bugnaw ba kay. Og sin god. Grabe labad sa onang sin og udto. Para sa kumpaya, grabe yung inita dito ngaron ba? Kay sin ba? Mura lagi. Punan din mo. Sakto ni dito gana may pamanong. Sakto na. Sakto ni. Maglawoy ta mga ka-listeners no? Oo. Lawoy ta kamunggay mga ka-listeners no? Pwede po biatilis. Ipil-ipil ato. Mo ni ipil-ipil nga dagko ta. Dito. Kamunggay mga ka-listeners. Luto tag kamunggay. Makadong ag ite. Kay di ayong trabaho ite. Awan na daan. Sinirot asa ba yung butangan niya? Patang ni. Oh, magdungag ite. Magdungag ta na asa ba unahon na to? Bugas. Si dudong lay hawan. Di ay sudan. Bugas atong unahon mata kana. Sunod ni mangita tag kanang prituhon nga kanang kuan. Tabi saging. Way saging si pamanong. Siguro. Wa lagi saging na ay Dili ta magluto mga ka-listeners no? uda wa di. Kompleto Ricardos. Kompleto sa sugnod. Okay kayo ba? Muna siya ang tawagan ni Mateo kanang pugon. Ha? Kon. Muna yung secret weapon. Lutuan na no. Nawa ko ta kandaan di kumay na dak na ani. Way nagikay. Okay na bro, mo si mama ba nga gabudbud pukalet. Nawa ko ta kandaan. Mo ani kay di ko magbasa. Yan mga ka-listeners, ato na i-sit up sa mga ka-listeners no. Mga to ang cooking show. Sa imo po nang i-post dito. Post na to ni. Para makita nga to ang vlog diri ba sa kuan. Nindot man kay binukid style ba. Mo ipasa nimo sa imong pauso. Ha? I-upload yun, di ba mga ka-listeners? Ganahan na mga listeners, matanawa na yung itong kuhan. Ang mga pariner? Unsa imo mo pinili? Dili, mga Bisaya, matanawa, mga Bisaya po ba? Mga listeners na to. Unsa kit ano yung rumin ka? Ay, di lang na ito ipakita na imuhang kuhan. Ginira nga to ang cooking show. Okay mga ka-listeners. Unsa nag-food na to saging?
Haon ta mga ka-listeners, manood to. Naluto na ganitong lauoy, special, no? Healthy kayo kay kamunggay, no? Ikay bangko dali. Si Matia o si Famano. This guys with you, paye. Ano? RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning sugilanon. I love you, best friend. Bahag naman dyan. Ikaw, gyud. Direbe. I love you too, best friend. Love ko na niya. I'm all yours, Papa. Hoy, Lodi. Anong arim dyan kasi sunod-sunod na ko? Naglagot na ko ni mga. Sige lang, the more you hate, the more you love mo kunong. You! Hoy, bagag face. Hindi na ako mapatumpik-tumpik pa. Tita nga isaw sa gusa, oy. Day, bayot bitaw ko. Babae kong heart. Kay baw ko, mauman bitaw nga bagay tang duha, lalaki ko ug babae ka. Anong ingon anang imong hitsura? At kamatuuran, murag akong fats. Mga slide yun. Mo nga, this is it, pansit. Ang bagong haon nga ako, Philippines! Unsa? A, B, C, D, E, F, G, H, I love you. Will you marry me? Adutan nyo yagbay na. Pakasalta. Di man pwede dispinas. Unsa? Bayat buang. Bagong haon! Usahay, mas piliun mo na lang ang pagpakahilom o pagtago sa matuod tungod sa kahadlok nga hukman sa uban. Apan matud pa, the truth will set you free. Anda mo bang isugal ang tanan alang sa imong minahal? Bagong haon! Tagsulat, Martes Parba Albores, ubos sa direksyon, June Caraca Puanes. Dalit gapon kaninyo sa RMN Drama. Kumusta mga kasama? Nasayod ba kamong sa panultihon nga kung unsa kuno'y punuan, mausap ang bunga? Pero usor ba yaron ang markot? Mahimo nga ang mangga, mamunga o santol. Basta, pamatian na ninyo kining bagong sugilanon nga naguluhan. Bagong haon! I love you, pare. Gikapoy na kong goko nemo, ha? Pagpuyo, ha? Bunalan ti karon. Dili ko tay. Bunalan ko nimo. Dili lagi ti ka bunalan. Huno nagdagan kay, ha? Kutas na, gihangak na ko do. Gihangak na ko do. Dili ko patulit tay. Dili lagi mahimong dili tulion kay lalaki ka. Yuli kasi mong asawa ko maminyo ka o niya pisot ka. Pisot di ka tay. Usa? Nga naman. Kay gibiyahan mo kang nanay. Nayabag na. Dili na mo'y hinungdan nga gibiyaan kong nanay ni mo'y. Ha? Ay na pagkandagan ha? Ay na pagdagandagan. Ganina pa tayong nagsigig tuyok-tuyok din sa lamisa. Ha? Atakihon ko ni mong dili oras mataan ka. Kuhay kong tubig dito. Palihog dong. Giuhaw na itawang kay ko. Natural o mineral? Natural. Batol o gibaso? Gibaso! Karon o unya? Karon oy, kay giuhaw na kay kong maayo. Kapisti ba yan ni Musugoon? Oy, daghang magkikaya ting istorya. Pisti ko tay? Ukok o ilaga? Karaan dyan. Karaan, ha? Last ka na lang, ha? Last ka na lang. Ikaw na ba'y nakaingon nga gihanga ko? Dili pa ganay ko ni mo kuhag tubig ron na palayason tumagang alaka ka. Imo kong yatod o dili? Dili! Ayo, Noy Juan, nasi dyan, Noy. Diyan na rin, sa kalan na rin, Tablihan ako akong amigo nga si Dave tay. Asa ka? Uy, abdi ka! Dave! Tana na? Asa na ba sa mundo, ha? Hoy! Hey, dayaman siya! Oh, dayaman lagi ka, day. Kawala ko magdahom nga mo anhi ka din sa amo.
Di ko mo ani din kung wa ko pa uban ning akong anak nga si Dave. Saon nga makigdungan man gyud siya ning imong anak. Adto na ta na. Oh, sige. Adto na mitay. Asa dito? Magpatuli. Ha? Sige dong, duungan mo. Kopti ng kanahan ha. Kay kaganina pa mi nga sige gukul-gukul na ni. Nagtutuik mo sa lamisa. Di gyud magpatuli. Dong madlo ka. Aw, may giliwatan. Kisay gilaw. Kisay talawan. Suma. Ay, yatis ra. Ako imong gipasabot nga talawan? Ay, wa ko maghingani mo hangan nung gihangan ka man diha. Kita na may nagatubang. Unyag nagatubang dito, hindi ana ikaw. Kisa pa malalain. Tay, nagaway mo? Nagaway mo? Wa. Wa. Ay, nari na, tana Dib. Pasag din ang iyang anak diya kung dili na magpatuli. Tana! Tara dyan. Alam ko bitara, di boy. Sabot man kang magdungan ta. Best friends ko ta. Okay. Asa uy! Uban ko! Ayaw uy, dili mahimo. Kaya nga naman. Kay dili man pwede. Kay? Ingo man si mama nga tamatisyon kung may makakita nga babae. Saan sa man? Sa kuan amo kung matuli. Aw, sige lang. Uban lang ko. Di lang ko matanaw. Pamutang na mo diha. Dali dyan. Dili ka oh. Ilong ko bitara bay. Usapan na ninyo daan. Sapa. Iyo, para unsa man ning bayabas iyo. Kanya, para totoo. Unya ay naghuman ng kugtuli ninyo. Usap. Ay hala, nanggunit mo. Usap. No. Magnawa ko nimo kamot nga may kupot na ko. Ayaw kadlo ko eh. Laki man kaka. Dapat isogid ta. Bebe. Paraon sa mong kutsilyo iyo. Ay, dili niya kutsilyo. Labahan niya, labahan. Imo lagi ng gibait. Aron mas muhait. Mudot na yun na naghiwa. Ha? Agay dyan. Mangupot man kagugot eh. Mangupot man kasi kumbukton. Kuyawan ka? Alagi kuyaw. Saman. Sige. Kinsa may mauna. Kalan ba lang? Di pwede dungan iyo. Ay, di may mo. Tagsa. Dungan lang iyo. Buang ang maukang goldala. Ikay una. Ako iyo? Para unsa man ang tataran iyo? Kani. Pauran sa imong pikoy. Ikaw din imong pikoy. Hala, sige na, ubuan na ng imong purol. Kaya akong unahon. Hubo. Sige na. Ako? Sige na, ako karon. Ako. Ako gani? Oo, ako mo na imo. Sige na, kaya magsugod na ta. Kahit sila ba? Hala, si John, nakuyapan. Payo, kaya nagkamata ka na. Tay. Umana, tay. Humana sa imong mata. O saon mo pag katuli hanggawa ka, kuyapan man ka. Lugit na naon ng labahan ni iyo, takyo tayo eh. Iyag yung gibayad og mayo. Gibayad pag yun na mo sa mga tubangan. Ay, natural man na gabayiro na ron hait. Sa sunod ha? Ay, nagpakuyap-kuyap. Tay. Amaw ni bata Atay. Atay ka? Usa? Sorry, tay. Next year na lang ko patuloy tayo eh. Bata pa bitaw ko. Ay, sige. City anyos ka pa masab. Sige. Sunod toig na lang. Nagbaid na sa siyo takyo. Ay lang lagi kadlok lagi. Aron matuli na to. Magsugod na ta. Nabitaw ko. Sugod na ta. Ikay akong unahon kay tingalig maabta na sa btas kuyap ni mo sa mas miyaging tukig. Ha?
Kadiyot lang. Kadiyot lang. Saman. Silusod. Saman. Taas na inyong bintana. Adi kayo. Payagar-baya ning akong bay. Nga naman. Madara di ay. Madara kung sa? Nyara tiyo ha. Saman tiyo. Sa tiyo. Tiyo ka na. Madara gambak. Ay! Hala! Hala si John. May ambak sa bintana. Kaya sa nila na human, eh. Aron malikot na misa sa pa. Hala. Unsa to, Noy? Nang! Naalaki nila ko po lagi. Ay, Juan! Punita tong imong anak dito subos kay nyambak sa bintana. Unsa ko, no? Ang imo ko nung anak, punita kay ni ambak sa bintana. Unsa? Agay. John, okay ra ka? Part, okay na ka diya, Part? Okay na ko, Dave. Agay tay. Agay, sakit akong til. Naanak ko pagambag na ko tayo. Agay. Hanggaw ni mo! Lapian ka na ron! Masakit pa na kaysa tuli! Nga nung may ambak man taon ka dong. Nga Nang abang nang. Uy. Dere. Nga nung ni ambak man taon ka. Uy. Kung gusto di kagbalik sa bayag ni Iyok Takyo. Dere. Imo kong ipatuli, tay. Dere, oy! Ipahilot ikang hanggawa ka. Manghilot, manuli, mananambal man sa Iyok Takyo, daghan man nag-abilidad. Giahak man kang bataa ka. Katalawan ba ni mo? Okay, tay. Wa man ka maliwat na ako! Istoryahe! Istorya ito niya. Saba diha. Ipahilo to na ng imong anak. Una ka, mamutbot! Oy! Nalisa man ning til ining bata. Miyak sunday yung kubago. Ay, agay. Hay! Aguroy. Siguroy. Agatay. Papaganin ako sugdig-hilot, agay ka na. Oo pa di ay. Kagkaon pa ning tawa. Mas musakit din na to hiloton ron kay mahubag man eh. Agliw ko ng hiloton. Ay, sakit man. Agay tay. Agay. Ato ba katong nanuli mo sa imo hilot? Aw. Kadaghan magkakabilidad. Daghan di ay kabilidad eh. Nalimok pa na siya. Basta kay baw tay. Agay. Guwang naman. Muhilot, mutuli, ligwat. Ligwat. Mangawat sa palagsa. Ayaw. Mas musakit kay na to hiloton. Muhubag man eh. Huwag pagani na. Hiluton na to. Bisig. Agay Sugo ka bagambak sa bintana ka sa pultahan. Pultahan mangyangay ang agian niya. Ambak magas bintana nga pultahan. Dito kita to sa pultahan nga bintana. Nagkatang mas tatay dito. Ay, kanahan ni mo. Ako na mahinoy sa daan ini ron. Amaw. Good tay. Kay imo mo ko ipatuli. Usa? Ay, tayo pa be. Klarohon tani ay. Unsa maning anak ni mo, Juan? Magpatuli ni o dili. Kay maangin kino nga akong anak ini da. Dili sad matuli kay wa magpatuli ning imong anak. Usa mapagtuli anak nga napiang man na. Daray. Okay na bata pa man siya ni. Sunod tuig na lang siya ba? Sinog mas mabutan rin ni sunod tuig. Magnoy naman ni sunod tuig. 9 anyos naman. Tawagan ni Juan, unsa ka ba yung 14 ka naman gani nga akong gituli na dapa man. Unsa? Nay, takyo, ay sabar. Nakatugan ko. Pakawawan man tanay mo. Ay, dugay agud nimong managpatuli di ay Juan. May kay gapatuli pa ka do. Hawt. Alang-alang kay nakras naman ko nimo. Unsa? Nayabag ka? Katiguang na gud nimong nagpatuli buang nga ka. 14 tiguang? Sa man di ay. Angay ano'y biyan niya sa pinakadugang magpatuli sa bata oy. Unya ika-14. Wa bae. Naon sa na ba heno ani? 14 di kang natuli tay. Ini 14 na lang sa ko tay. Nayabag na ni oy. Oy. Iyo takyo. Tulian na lang ning akong anak oy. Bahala na lang ila akong manggongis na una magpatuli. Sabay na lamin ni John, Nay. Unsa? Ali na, John. Dili tagdapita sa lamo. Si
Sige ramang tingko diya sa batuoy, sa daplin. Unya, kabya-kabya. Ikaw ba'y mapiyang, bi? Nga, napiyang kong tin, natuliyon pa yun. Yun, dili ba sakit? May kani kay napiang ka. Kung na ka makadagat pagtulik ni mo. Ikaw ko tawiyap. Bagong ka ron. Ngi. Di ba gudingon anak ang porma kong lusok magud? Ana man o? Ana ba? Straight ang umo sa tubangan. Dili sa ka. Muram kang babae, ana, uy. Unsa? Alatay! Ingon si Lori, murag kong babae. Ay, sige lang. Mura man sad. Hala, wak mo laban niyang tatay niya. Ay, naku na siya sungog-sungog si Django Lori. Ito. Dali, kita na na ito dito sa kuan be, sa lawam dapit. Natuslog na ta. Dali. Aray, kahapdos. Oh, sakit. Hapdos. Asa ko na ba? Patinawa ko. Bastos ay. Ulo, basta din mo tanaw sa samad. Ayaw eh, ingon si Kiyutakyo kay makatamatis ko no. Tamatis yun ko na nga mo ang... Atong suwayan kung tamatison, magyod. Ayaw eh. Diya ka lang ha? Ayaw yun. Ayay, artihan mo day boy. Ayaw lagi. Ikaw na lang dyan, Bi. Atay! Atay! Ano yan? Lamok ka si Lori, tay! Lamok, tay! Andam na ang tanang tatulong rin dyan sa eskwelahan. Nayana sa niyang baon sa paniod to. Asa na ba ning tawhan na intawang kadugay ba may gawa sa kwarto? Jan! Jan, pagdali di ha, na usa malit ka na. Unang adlaw ron sa inyong klase niya, malit ka? Pagdali di ha! Sus, uy. Kalahin niya akong short, uy. Taas kayo. Lapas ko sa kong tuhod. Dapat ini, ana rao, ana. Tunga sa paa. Ay, bagay na jud. Hoy, Jan! Jan Travolta! Atay! Usa? Atay. Nausa ka? Nanamin, tay. Nanamin ka niya. Huwag ka makabantay ng puting putian ang naog nimo. Kapag ka napurbos ng imong gibutang sa imong naong, iabag na ka mura magkagnamo mo sa napog. Mamulbos! Mamulbos ba'y laki? Di man guna akong naong gipulbusan ako, tay. Ako magong liog. Ayaw kog eng nangamisa ka ng imong pulbosog sa imong naong. Mikat-kat na diha. Ay, sus, tay. Papasa na. Tay, sagdin lang guna, tay, oy. Imanit na ko. At doon ako, tay. Hoy. Nausa man ang short nimo nga gipilo man nimo. Abi. Ay, nimo. Ay, pagtarong yung taon sa imong short. Di ka pa maka... Sa imo lang pag... Ati man siya mong kaganaw, di pa ka makahimo. Atay, ay na naglabti, tay. Anaran na. Kamu buwan na. Naabot man na si mong kigol. Ikaw, tay, bawat siya kay mindset, oy. Mayo dyan ni, tay. Aron di mabasa sa uwan. Uwan? Init kayo. Uwan. Iubos na. Sus, Iubos na. Ay, pagliho. Tay, taas kayo, tay, oh. O ganahan ka itong bubos sa kayo. Ayo! Jan, anto na ka! Nana si Lori tayo. Ato na, mi. Hapit doon ba na mo si Dave? Hoy. Amin, na, oy. Sirit ka lang. Nakaw ka na ka. Sorry, tay. Pamin ako, tay. Ato na, mi. Tarungan ang lidaktan ni mo dyan. Nausa man na. Tarong dito ni, oh. Pida. Mura man bali ning bata, ha? Wa ba ning baliwat na ako nga laki kayo? Ato na, Mima. Oh, amping mo. Ayaw mo pagbuwag-buwag, ha? Pagdungan mo paniod to niya, dungan sad mo pamauli niya. O, ma. Ako ni bala ni Dave, nang mansya. Sige. Ay, pusag din ng migo ni mo dong, ha, dyan. Nala, sige, lakaw na mo. Padaplin mo, ha? O, ma. Tana mo. Ako'y bit-bit sa iyong bag, Lori. Ayaw, goan ra niya. May bayot kay di ka daog. Dali na mo. Managad ta kay hapit at tamalik. Dagan! What ako, Lori? Dave, ayaw ko niyong biyahe, oy. What ako?
oy, kung gusto ho na ako. Tagaan talaga ang chance kay... Nay! Babay man ka. Gentleman ba ko? Sus! Gentleman ko taon. Ang imong buhok ko. Oh, tabo na ang uban sa imong naong. Ipit sa imong dunggan. Ay, kakusuban na nanagan eh. Huwag ko makapas na. Nara sila ay. Oh, si Dave. Yang gipit ang buhok ni Lori. Sa kilid sa tunggan nini. Aray, akong heart. May sakit. Murag gusto na kong bugnoon si Lori. Karoon ka na ko, Lori. Bakit unti kas tinood akong kulor? Part? Ano nagikis mo na yung kilay ni mo? Nasuko ka nga gibiyaan ka na mo? Nasuko ka, Bart? Lo, suko. May advice si Tish na ako. Daoy, ay ko skilig. Ay, sigsapot-sapot, Guy. Nawa, Nung sampaw sapot. ko, eh. May advice si Lori Ay, na ko. sapot-sapot. Iyo, kiluod, uy. Ay, sige, agbay na ko, Lori. Ilmuot kayo. Kita na siyang gipaningot at dinagan. Sanggay. Kung si Part Dave ang muagbay, okay ra. Unyag ako, dili. Diha na akong kamot doon. Samsibog ka di sa kamot ba? Wagod na. Lain kayo. Abi pa lang. Uyab ta. Nga naman, di mahimo. Dili. Ansa? Nga naman. Kay mga suot ang mga igala. Ug di mahimo nga mag-unay ta. Dili ba, Part Dave? Ha? Oo. Sus, kisa ba nag-ingon anak ba? Kung manguyab, di ko ni mo dyan. Di ko ni mo sabtun. Ew. Ew. Nabuang galuri. Ay, kahilas ba ni mo paminahon, ay? Kuaaligin na mong kamot ba, kapuya? Ay, kalihog ba ni mo? Cute to, hindi mo basako ka. Ay, cute. Aray, kasakit na, na. Mangumot ka gaping, ha? Sakit di ay. Hagka na to, Ber. Mawang sakit, Ber. Bawag sa... Pahawa na ko, Dori. Sapoy. Di lagi tatalo. Suod ta. Hawa, Bi. Artiyali mo, oy. Sam na siya. Isam mo kayo. Bart? Mihunong lagi ka. Kisa mo nakita lang ni mo? Kinsa na, Part? Kisa ba'y... Hi! Sungod ko babayhan na rin kumutuulin dyan. Ay, dili ikaw. Kini siya, oh. Kani bang cute ni mong kauban? Hi, I'm Diane. You are? Dave. Ay! Dave ka? Nya Diane ko. Kung mahimong kita og magkaanak ta, ang pangalan sa atong anak, JJ. Ay! Grabe. Anak da yun. Di mo agig tipon, una. Di sa dili pa mga anak. Dor, kung magtipon mi, asa man na paingon. Di ba sa pagmabdos, dayon mga anak? Let's go, Dave. Come on. Yay. Gikupta ng bukto ni Dave. Di mahimo. Tana, Part. Tana dyan. Buhi ko, Lori. Tanda mo. Huy, babay. Buhi si Part Dave. Ikaw'y buhi. Ako kaunag kupot. Uy, gara ka? Midikit na hinon gagmayo ni Part Dave. Ako sabi. Midikit si lagi ka ni Dave. Uy. Nagdaw ka papapildi ko, ha? Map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 
Maulay na! Ay, John! John! Dayan, bawa na, Dayan! John! Ay, diri lang ko. Diri lang ko. Kay Linduting ako lang pa. Lindut kini ako pagkaimutang din niyo. Ni ako sa ibaba ni mo. Nagkob. O niya, ikaw na hayang. Samtang nadatugan nato ng usa ninyo kakauban niyo. Bahawa na kayo nadatugan na to si Park dyan. Ay, hayo. Diri lang ko. Hindi ka mo bahawa niya, ha? Pwes, diri ba? Ay, ato mo. Ay, ang biraha. Ay! Gani ka. Gibitad ni mo ang iyang buhok. Yangas ka, please. Lo, gibitad ni mo ang iyang buhok. Ouch! Nagsilos ka? Ganahan sa bagan ako? Dili ka akong type, uy. Si John.
Si John? Ay! Abi na ko karibal ta ka. It's okay na. I'm not mad at you na because you are not my karibal di ay. Dapin, Debe. Dave, barog na. Nalata na si John, oh. Buyan ako, part, kay... Ay, napag ako sa kong hawak. Ha? Oo. Nakakakus ko ni mo ganyan kay sa pagtumba na to. Sakit kita. Lugawa. Sorry, Bart. Tana mo, late na to. Okay, let's go, Dave. Hey, wait for me. Hey, Namiya mo galit. Si Bart, Dave. Puro mag-isapo to galit. Bart! Uy! Bart! John! Uy! Wata ko, uy! John! Lunchtime na. Doon na ako si Dave sa iyang chair. Dili ka kadlungan ng tawhana hangtod nga mauyab ko ni siya. Oh, he's so cute. Bagay kid me. He's cute and I'm pretty. Bagay mi, di ba? Bart, tana. Lunch na tanin ninyo ni Lori. Tana. Kamu lang. Di pa ka mukhaon? Aw, unyalan ko mukhaon. Sabay biyagita. Di ko mukhaon. Ha? Nga naman? Sakit mo tiyan? Labadin mo, unsay sakit mo, Bart? Akong heart. Ha? Wala ko may bawa na. Masakit tong di ka heart. Pahawa na, Dabi. Ano laging di mo kamukha unoy? Ako'y gana. Ay, nako'y buwad. Sure, tani, aron mo gana imong kaon. Magsakit man ang tiyan mo kung di ka mukhaon. Concern ka na ako? Tural. Tinuod? Amom, neka. Lain sa kay dili, may gugod ta. Ikaw ganahan na ng inamiguray imong pagtanaw na ako eh. Hi, Dave! Hi! Sabay tag-lunch, ha? I have adobo. I will make hongit of you. Ikaw ganaga-adobo eh. Excuse me. Ha? Hey, wait! You don't like adobo? What you like, man? Karte ba ning bayana eh? Ikid lang nga kayo murag itik. Uy! Shh! Grabihan mo nakatutok ni... Tubayan na ba? Kasi nga na to, Dayan? Gulabot niya eh. Hindi ko ganahan ng bayana. Naunahon kayo. Nasagin na lang to sila eh. Niawit ako ko. Sa? Bart. Sa mo na? May isulti ko ni mo ha. Sa lagi na. Dali aruri kay... Mapas ko ni Bay Dave. Kung ni Dayan. Asam to sila paingon eh. Dugay naman kitang amigo ba? Mga bata pa lang ta nga nag-uban na ta. Kasaksi man gani ko pagtulit ni mo sa una, di ba? Sa paluri eh. Pinundong pag-iw ka na. Sa bagay na misulti na ko. Kuan? Eh, kalain no. Pero dili ko gusto nga maunahan sa uban kay dugay na kay na akong gitago-tago di ani mo. Sa lagi? Sa man, may buni ka? Wa, uy, buni. Sa di ay? John. I like you. Nabuang na kalori? Anong buang mo? Pagpuyoy! Wa lagi unay. Di may mo nga, lain kayo, suod kay ta. Mura naman kita gigsuon. Kita ka? Nanindog akong mga balibo. Kapidli, lori. Yung kaluod ganing bayan na. John, awas ako Ay, lagi kukupta. Ang sama ni siya, oy. Kaya baso na ko sila. Di na ganay. Uy! Awar gituhan na. Nahibaw ko dyan kung kinsa imong gusto. Apasan ako sila, Bi. Nalipat na ako si Dayan. Wala siya makasunod na ako din karon sa luyo. Di ako nining dako nga punuan sa kahoy din sa luyo sa eskwelahan. Ay, nasa kong gibati ganina eh. Si Lori, nakagusto ni John. Ngano si John pamangkyod nga among suod. Mas makadawat pa ko nga salain siya makagusto. Di lang unta sa suod ako higala. What? Uy,
Yun saan mo pagkaibaw nga ni ako din eh. Pila ka tuig na ta naguban-uban. Di pa ba ko maswito ni mo? Tupad kong lingkod ni mo, ha? Bahala ka. Ako, part, di ko mo to nga wakay gana mo kaon. Kailaki ko ni mo. So man, may gigaw kay ubsan ka? Unsam na, sulti good. Lain na magtagog-tago kasi mong gibati, uy. Suod mo gata. Gusto ka? Suod ta. Sorry, part. Sorry nga nagsilos ko nimo. Sa? Silos ka? Nako? Lain na good part. Nga naman? Nagsilos ko ninyo ni Lori. Kay nakagusto sab ko niya, part. Unsa? Buang nga good. Nakagusto kang Lori nga. Badoy makina. Mura maginaglaking mamurma gani. Ha? Nasa ato pa? Huwag kay gusto ni Lori? Simbak ko, Bert. Huwag yun din noon. Kung mao ka na, dili ti ka mahimong karibal ni Lori? Salamat, Bert. Salamat kayo. Tapos ko niya. Kalami. Pero, sasama ni gayon. Dahil, kasakit. Mihila ka? Ngano? Uy. Sulti ko. Ingon na ba ka nga watay sekreto sa usag-usa? Ngano lagi mihila ka? Kuwan part, nagsakit. Nagsakit akong tiyan. Gigutom na ko part. Lapas ng oras sa itong kaon ko. Mangaon na ta. Sorry part, sorry. Sige. Mangaon na ta. Ay, mas Lori. Para magdungan ta. Basta huwag ka magkagustong Lori. Wa, lagi. Sige mo rin nagitago-tago ka. Kaya maikog ka na ko. Unya ka ng luha para na ni Lori. Di ay. Lori ko taon. Para ni Nimo. Ansa? Para imo ning luha kay paggugukod pagyud ka na kong kaon. Gutom na kay ko. Di nila ta mangaon. Mukhaon ratog iya si Lori. Ha? Kadir. Asa mo kami? Barog man ka? Dini lang ka. Paabot ako kay pangitaon ako si Lori. Aron nga magadungan tas pagkaon. Kadir ako part. Milakaw na siya. Kasakit sa akong heart. Mura magnaidagong nga mitusok. Nga naman ni. Heart, behave. Naibaw ko. Dugay na nimong crush si Dave pero behave heart. Di mahimong sakitan ka. Dili sa mahimong masayot sa kamatuoran. Kay oras nga may baw si Dave sa tinuod nga. Isa imong pagkatao. Tingali, himpit ka niyang likayan. Hay na sila pa. Ang butlong Tana mo nung ka na akong maparehas matagipangita. I'm so hungry na. Di mo kaong ka. Gusto ko dungan may kaon si Dave. Pangita ko na mo. Magbuwag tabi. Dito ka ari ko diri. Hoy, Lori, wait. Tansaman, uy. Saman, uy. Gusto ka tabangan ta ka? Tansaman? Nga makagusto ni mo si John? Ansa? Feeling na ko, no? Guwapa ba ya ka kung magtarong lang kasi imuhang forma? Oh, ano day? Naunsa din akong forma day sa problema ni. Mura kaglaking tanaw, no? Sige lang ka nagkao, bisa na sa eskwelahan. Bibi, kuhaan Ay, pangwag ka. Ampi na ba? No. Sis! Oh, di ba? Mas bagay ni mo nga wa kay kao. Mas makita ang imong kagwapa. But of course, mas gwapa dyan ko ni mo, no? Next tra ka na ako. Then, asa na datong tarungon kining sleeves imong uniform. Ayaw nag-isangis imong apaga. Kailain kay tanaw.
Ay, isa sa muka ni may nagtanunan ni mo. Ay, nagipaubos ka limuot kayo. Sa muka sa limong bayhan na ka. Ay, pipi ka po yan ni mo. Okay na, naaray. Okay na, ha? Sunod, ang poise na lang ni mo. Bibi, ano ba? Ikaiba. Ito imong buko-buko, bi. Sa muka sa nimo. Ayaw pagbako ba? Kay minus kintan-aon ang babae nga bako. Bibi, o di ba? Mas nindo tan-aon. Kapoy, daghan na sa artist kinabuhi, Kung ikaw dahan kag-arte, ay kong iangin. Ganahan magkakagusto sa si Johnny mo. Ikaw ba? Ikaw pa'y tabangan, ikaw pa'y masuko. I'm sure, kung makita ka ni John karon na maibog siya ni mo. Bibi, unya, masulo na ako si Dave. Lore? Hello, Prince Charming! Lore? Ay, namas John. Oh, Lord. Sigang nga di masudla naglango imong baba. Ang ngayon kay ka nga gidunghay nimo yung buhok. Ug wa ka magkao, unya. Gitarong nimo yung blouse. Misamot ka kagwapa. See? Ang ngayon lagi ka. Lord. Unsa man, Dave? Sige magtutok na ako. Mahimong mamisita ko nimo si inyo unya. Unsa? What? Mamisita ka niya? No, Dave. Ato pamisita sa amo. Near man ang among house din sa school. Uban ta unya ha, makatultol ka. Labi mo, babe, kang akong mami, okay? Kaya pati lang unta ka. Kamunduha may pagtabi, Pagitaon ba na ako si John? Lori, wait. Lori! Ayaw ko biya, Dave. Ganun na pala po ko nangita ni mo. And I'm so hungry na ba yun? Kaurugi mo Apaso na ko sa Lori. Aha? Hey, Dave! Hey! Sabay lang taoy! Hey! Makalagod! Don't tell me. Manasayip ko sa kong pagtabang ni Lori nga magwapa siyang tanaon. Dili ni mahimo! Dili na ko makuha si Dave. What Diane wants, Diane gets. Naginina lang kong kaon pa ito Dugay mo. Nero, buwad. Tunga lang tayo ni. Salamat, Part. Ganahan sa kugbuha dyan. Kaya nagsuntaan diya. Mangayi po gani akong buwad. Samkay. Imo na lang niyo. Ay na lang. Naman ko pinakbit dire. Tagay ko be. Ganaman ko lang pinakbit. Kuha Butan niya akong bawnanan. Halo? Paatim man? Hindot sa feeling imong atimanon. Part. Inununan, Part. Gusto ka? Ayaw na. Piniritong isda man sa ning ako Lor, ganahan kag pinirito? Ako, gusto kay kong pinirito, Part. Ay, sige lang may unon sa bahay, oy. Ako ganahan ko kinununan. Kuha diya. Di mo utangan akong bonanan. Sapa diya, Lori, ay. Kita ka, nagkamumo niya akong kamot. Kuha diya, kung gusto ka. Di ako ikutsara, Lor. Ako nalikuha. Ako ibutang sa imong kanon. Kalamis akong adobo, oy. And it's so daghan. Dili nyo ko makaurot, ani. My gosh. Ilamang na sa din ako unya. Hi! Unsa yun sa auntie, ha? Oh my gosh! What's that smell? Ew! Inununan, day. Butang niya imong bawnanan kung gusto ka mo tilaw. No. Dili ko mo eat, anak, no? It's so mabaho. Atakiyon ka, sige ka gadubo, day. At least lami. Bade ha? Hambog ka nga. Daggan mo adobo. Ayan mo ko na, be? Here, Be? Daggan din na nga. Usan mo nakabuok. Ako ni, be. Palalong na yung managikuha. Ingo magkasubra ni mo. Ya imo lang ilamaw. Kaysa imo ning ilamaw, ako lang ni. Hala. Pero tabang lang mong adobo. Pero madana ni. May buwad mo sad ko. Hala, dili man na para imo. Para man na
Ay, okay na dayan eh. Mas ganaman ko sa pinakbit ni Lori. Be, gay ko ano imong pinirito, Dave, be. Uy, gamay lang kinaday. Akin nila kung inuna, no? Imo na tanan. Inanuunan. Imo na. Ay, adobo naman ko gikan nimo. Kuha lang ni. Di lagi ko mukhaon, anak mo eh. Di na mo eh. Hugasan na ako ni akong bawnanan. Ayaw sa. Ano man? Dagan pa kayo mong kanuno. Murag, wa man ako eh. Ako lang nabi. Hala. Ay, di rin di mo kuha ang akong bawon nga kanon. Patay gutom. Patay gutom. Sibat ka lagi. Jan. Unyang gabi ingon ako si Lola nga mag-adobo mi ha. Ato niya ha. Ay, nakakaon ako adobo, Lori. Okay na ko ini. Ako lang, Lor. Di ba maingon man ko nimo mamisita ko nimo sa inyo? Ato na sa ko manihapon. Sa? Mamisita ka ni Lori, bay? Oo. Dili. Ay, tuwa na niyo dyan, ay. Pirmi mo na siyang matus amo. Aw, kamo, di ba? Bisita na rin tawag ka na kung matus sa bay. Bisita, good, kay di man tuwa mong bay. Inyo man na. Lasong nga. Lahi man ang papamisita ang butang ko ipasabot, Lori. Unsa man part? Mamisita ko niya isip yung admirer. O dili isip yung higala. Okay. Tubig. Tubig. Unsa? O di ba? Okay na ka, Bert? Sakit. Oo, sakit kinang matukan. Sakit kinang matukan ta sa tutunlan, uy. Sakit sa heart, uy. Di sa tutunlan. Okay naman ka, Bert? Tana. Mahunaw na tanin nyo. Kay magsugod na sang klase karong tagdaod. Waman ko kabantay nga may bag-o na dieng namuyo di sa bahay nilang Norma sa una. May bag-o na sabdi ay ming silingan. Kana diha. Kana. Gusto kong palibutan ninyong bangko, ha? Kanang punuan sa dakong kahoy. Kanang tapot ra sa punuan, aron nindot ka tan-awon. Yun na pa. Nakailaman ko ano babayhan na. And everywhere. La, kuno ako masayop. Si Norma man na. Nahibalik na di ay siya din sa among dapit. Tarungan na ninyo kay dako baya kog bayad ninyo. Unya bonusan pata mo. Daghan naman kog kwarta. Ma'am. Okay. Nitaas ba yung liog sa mong mga silingan? Nahibong sila nga kalit kog mitong og balik din sa among dapit. Ug ang ganhi kong karibal sa tanang butang ay nasa kong atbang. Mitanaw na ko dinhi. Pasuyaon ta kag maayo. Nagtuo kang nalimot ako sa imong gibuhat nako kaniadto. Wa pa aman siya. Dumot sa bukog na to kanang bongbong papintalan unya nako nagbago ha. Unya pailisan ako og tile sa gamong saog aron maayo na kong makasayaw-sayaw kung magzumba og magyoga ko. Mao na akong secret sa pag-maintain sa kong figure. Ingat gihapon kog lawas, no? Lano. Kusta na yung tubag? Oy, ano makabati sa dang uban ni, ha? Lano, ako mangyagi padungog-dungog ini babayana ba? Nagtuo man ni siya nga nasuya ko niya. Wa pa gid ni siya maka-get over sa among away sa una. Uy, hala, kalit man siyang mituwad. Uy. Si Juan, sigag ka na naglakaw pa ingon din mutuwad pagig kog maayo aron makita niya ang dindot akong lubot. Paibugon ako siya. Tatabi po. Oy! Juan! Is that you? Oy. Norma, ikaw na? Juan! Oy! Kalat
Kamanagatan kumpayot. Wow, kabusok gihapon sa mong bukton, Juan. Uy, waman gihapon ni mausab. Sama sa gihapon. Lison, maghihapon kag bukton. Magsige maghihapaw kong barbell gon. Wow! O kagimuntian, hawagin ni mo dako, Juan. Uy, nindot gihapon kayong hapyuron, Kaya magsige magong sit up. Asangan? Sit up o push up. Hala, no. Kanindot ko di ay. Norma. Kanaw na kay. Layat na ko na kay bugat naman ka. May bugat ko? Nanambok ko? My gosh, mag-zumba kog 3 ka oras unya aron mo shed kog pounds. Mao ba? Ay. Oy, hala si Amansya. Nagtanaw siya din mo. Agay galog isa palita ko ni mong kalituan. Agay kasakit sa kong sampot. Agay. Sorry. Hindi bugatan na kay kunin mo. Sorry, wala ko tuyo Nagtanaw na mo sa mansya nga hait kay tinanawan. Karon ka. Agay, agay kasakit sa kong sampot. Agay, maglisod kong barong kugusa ko. Agay kasakit sa kong batang mura kong napiang. Dali. Akus ka nagpagihapon ni humuhuan. Oy, nakadaog pagihapon ka kugos na ako. Ihatod ko sa baby. Sige na, agay. Uy! Hala. Kawal, yun gihapon di mo aman siya, good. Nasuko siya aman siya. Butang na. Don't tell me na ibog gihapon ka niya hangtod karon. Kay between na mong duha, mas gwapa na baya ko niya ron. Mas taas ng akong ilong, o niya mas busok ng akong sampot. Bisa kumuton pa ni mo. Sige na, kumutan na. Basta ikaw, Juan, librera. At tutasod na. Maghibo tag milagrong duha. Buhot sa'yo. Palagot sa kontra. Mamatay ka sa inggit, Amansya. Mamatay sa inggit. Kinsay mamatay sa inggit? Hoy, saba di ako, Juan. Aron yun ingnong gwapo magpapungol-pungol. Gwapo na lagi kang daan, bisan pag makadungog ka pa. Busa, dali na. Ihatod ako sud sabay. Tana. Pero, haton ra ha. Ngano man, gusto kang may buhaton ko ni mong milagro. Ay. Okay ra ko. Dugay na bayat ang magkita. Mingaw na ko ni mo. Gihagan ko na mo. Bigat lang yun. Nagtuog yun sila ay nga apektado ko. Too mo? Ha? Dili. Too mo? Ha? Too ba mo? Dili. Amansya. Dili ko apektado. Wala ko feelings para ni mo, Juan, nga mangingilad ka. Ha? Amansya! Ay. Usa ba ka, oy? Usa masaan ang mga tanaman diha nga imo man nagikamot-kamot. Ay, ko... Nay, nangahog na ng uban diha sa ubos sa kaang. Naunsa man ka, oy? Pag sino kaluo sa mga gagmayng bisitas, naangin. Kaysa pagkisigihan ni mo kantaw diha. Wa, nay. Oy! Hala! Si Juan bakit tong may gikugos nga babae? Oy! May bag-o na di ay nagpuyo diha sa kani Pinoy-ana nila ni Norma. Uy! Ug suod di ay ni Juan? Ay, maode ay! Unsay maode ay, nay ba? Maode yung gipahimungtan mo ka ng mga tanaman diha og look. Kay nagmaninoy man di ay si Juan. Maninoy ba, nay, oy? Oh, nangugos man. Di ba maninoy mo na? Nay, sabad yan, nay, oy. Sige na lang, sige. Okay, duwa pa mong tago-tago, may pa. Kinsay nagduwa og tago-tago, nay ba? Ay, kamugos, Juan. Duwa mong tago-tago. Tago-tago sa pagbate. Isa. Ay, buti mo, nay, oy. Mukibawa ng imong gipanulti. Ay, di ka mamusulti. Apan nasayot ko ay aman siya sa matuod ni mong gibate. Si nanay. Maritis ka ang dako. Ay, mantayon. Ay, kay mabatayan man sa biyod. Kaya kung ako lay pagbuton. Tagan akong higayon. Laing higayon si Juan. Total, dogay ka namang na biyuda.
Unya, dugay na sad nga gibiyaan na siyang asawa si Juan. Oh, kamo gyud tingali angay sa usago sa aman siya. Uy, karunay ba? Dili kay si Marites lang ka. Kundili, si Marisol ka na sad. Kay sulsulan ka ng dako na ya. Bisan mag-unsa pa na sa Juan ay. Dili, nagyud ko niya mudawat pa pag-usab sa akong kinabuhi. Ese! Unya! Nganong taas magtayong ng liog ni mo diya si Glantaw sa atbang? Oh? Kaya nga no di ay nay, si Juan di sa dang akong gilantaw nga di man. Ang ako mang anak ko naabot na ba? Nasa ba ka diya man siya ay na? Naday eskulahan sa atbang nga diha ka man maglantaw. Ay, nala sige. Oh, sige. Lain na ba na magsige og loom kay mugawas ang panuhot anak sa lobo? Nasayop ka nay. Wala ko pagbati ni Juan bisag gamay. Oh, ang kanan ay wa pagid mo gawas gikan sa ilang norma. Nag-unsa makato sila dito sa sud. Kalami gyung. Ang akong tanom, akong mga ay kaluoy sa akong mga tanom. Mao na say akong naluok. Ay, makalago. Ni special ni nga juice, ha? Kaya ako ko'y nagtimpla ini. Pineapple juice with love. Sige na, dawata na. Salamat ka, Norma. Naghago ka pamanggit in taon eh. Mapauli na ka ko. Unya na. Imnauna ng juice. Sige na. Ala, sige. Pero human ini, ba mo pauli na ko. Okay. Cheers. Kalain mo inom. Katamis. Murag ako, no? Sobra ra katamis. Ingon anak ko kung magmahal. Sobra. Ay! Naunsa man na. Sorry. Wagin ako taong tuyo nga mabugwak na ako sa imo. Atubangan, Norm. Yeah. Sige, padayon lang sa pagpamahid. Sorry, ha? Sorry. Bugnaw kayo ang juice nga. Ni dapat sa kong panit. Pero init kayong imong pan nga ni hapyod sa duha ko kabungtod. Ontua? Juan! Saan mong gibuhat sa dughang Norma? Nagmasahe! Mga bastos! Aman siya. Kung na akong nagitapuhan ang iyang dugahan kay nabasa. Aman siya. Diya ka una, Norma, ha? Apasusan ako. Dili. Basag di siya nga mo biya, Juan. Mano basag gani anhiman siya nga di man may friends, ha? Kasaksihin noon siya sa diliangan niyang masaksihan. Agoy. Lamig na unta kaayo tong akong pamati sa paghapyod-hapyod ni mo sa kundugan, ba? Basa pa kaayo, tawasag trapo. Ibalik ng duha ni mo kakamod sa akong dugan, Juan. Diha ba, Diha dapit ba? Daan pagid ko. Wala gigid ko masayop. Naghimo gyud sila duhag milagro. Wa man lang sa sila manira sa ilang pultahan. Mga bastos. Wa maguna-una nga uroy og may makakita nila. Grrr! Ngano basad nga may adto pamanggit ko. Ngano pamanggit nga nanguryoso paman ko. Karon, gipasamot na hinuon ni Juan ang akong kalagot niya. Busa! Sugod karon! Bisan sa pagduol, dili ka na yun makapaduol pa na ko, Juan. Never again! I'm so hungry to get mommy. Gikuha sa pati gutom ang akong sudan. I don't like that John good. Ug labaw ng I don't like much that girl Lori. Pero... Mommy? Mommy? Naminaw ka ba
ba sa kong gisulti? Sa ato? Duha. Kato ba nga I don't like that patagutom na si Jan and that girl, Lori? Ay, anak, nabaguhan ka lang sa pagkong-eskwelahan di mo karon. Pero sa umaabot, maka-adjust ka na unya, ilabi na kun, makakita ka nagsuod. Oh, speaking of suod, gusto kong masuod si Dave. Oh, imong classmate? He's so cute and so guapo, and so appealing, and so macho, and so tall, and so smart. Iapil na lang sa pangubang cell site diha na karon way mahay ang globe, sun og dito. Pwede na din ang lang din Mami? Nag-iskot ka magkanig smart. Ganon dili man pwede ang ubang site. Mom, smart me. Kana bang... sabi kayo Bisayang klaro anang smart, uy. Kanang, bright na lang, uy. Ano mas dali, bright. Basta kikanahan kay ko ni Dave, Mami. Gusto ko siyang mauyab. Unsa? Uy, Dayan, bata ka pa kaayo, ha? Ayaw o naan ng uyab-uyab. Like do. Dugin na ka nang uyab, ni. Wala ka mahibaw. O karon nahibaw nako. Karon nahibaw nako pagpuyo. Me, I like him on. Pero, I don't think lang that he likes me. I think he likes that badoy girl nga si Lori. Guwapa tingali. Baog og pilok. Guwapa lagi. Taas og ilong. Di guwapa. Kisabol og lips. Confirm. Guwapa gyud ay. Morena. Mas nindot tanawon ang babae nga morena. Mas nindot ka ko tanawon, Mami. Kay mas sexy ko. Nya, puti pag yun. Nya nga nung murag na insecure ka man atong babayhana. Uy, wano? Siya na lang? Shit niya. Ugma. Paniguroon ako nga magkauba na gid mi ni Dave sa pagpauli. Og ihatod ko niya din sa atot mi. Nag-una lang jud ko ron og pauli kay itsugutom na manggod. Kung wa lang ilugan ni atong boyset nga dyan ang akong sudaan naka-lunch jud unta ko. Oo, ibutag nang imong kinan-an sa lababo ug hugasin na laghapit. Mi, maraf ang akong hands sa sabon. Ikaw na lang, good. Oy, Dayan, daga ka na, ha? Kinahanglan pagkat-on ka na sa trabahoon sa bahay. Hugasin na. Apili ng mga kaldero, diha. Ew! Hindi lang ko ganahan mo kapag sabon panlaba o panghugas sa plato. Kay makasapnot man na sa party. Nga ma-discourage niya na ako si Dave. Naghihikap niya sa akong kamot, mi. Wait! Mami, look! Ano siya? Mana siya? Ali! Hain ba? That boy, kanang bag-ong miabot anak at bangabay na to. Oh my! Nasa di ako puyo! Oh my gosh! We are silingan, Mami! Ay! May sugo ako, Sugo ada yun ko! Sugoon ka kunsa! Sugo ada yun kong panilig sa atong tungkaran aron makita ni Dave nga kugihan ko! Sige, silhigya nga itong tukaran. Unya apila ng kanal sa atubangan, ha? Aron dili magbara ng mga sagbot diha. Unya pagkahuman, daube. Unya, bubui ang mga tanom o kuhaa ang mga layang dahon. Ha? Like, me! Siligra man ang akong ingon ni isugo ni mo nako. Kadaghanagod ano? Aron magkaigo ng imong nagustuhan nga lalaki nga kugihan ka nga pagkaanak. Bisan ang tinuod tapulan kag numero 1 kay ang tanang trabahoon imo rang gisalig diri nako. Ikaw kay sad-an ana. Dili ko nimo patrabahoon sa una kay pinangga ko nimo. Kita na ka ni Dave, me? Nakaklaro ka sa iyang now? O di ba gwapo, no? Og nindot ang mayroon! Gwapohon tuod, bata. Gwapo gyud. Og dili kay gwapohon, Rami. Madilig na ko sa gawas mi, ha? Nya hugas silong niya ng plato na ko, mi, ha? Unsa? Oy, tay pa. May karag ba kang bata ka? Huwat sa... Hoy! Saman, mi? Naa siya magpuyo diha. Basin! Kay naman siya di misud gikan sa eskwelahan. Nga sa ato pa.
Anak na siya sa mortal kong kaaway, si Amansya. Dili ha, dili ko musugot nga makagusto ka at utawhana. Karon pa lang putla ka ng pagbatian na yan. Kay dili ko gusto nga magkarelasyon mo sa anak sa akong kaaway. Ha? Me, you're so bago here. Unya, may kaaway na ka? Dili ko pag-uwi ni Dapita na yan. Karaan kong nanimuyo din eh. Pero pag minyo na mong dati ni mo, namalhin mi sa syudad. O karon lang nabalik din eh. O kanang bahay diha sa atbang. Kontra ko kaayo ang nagpuyo diha ka ni Adto pa. Okay. O say okay. Okay na ka as in okay nga dili ka na sa iyang anak. Ay, okay. Wa ko'y labot sa inyong away sa ihang mama. So kaman duha, kamurang duha ang nag-away. Wa kami labot, no? Sige, manilig na ko. Dayan, sultihan ta ka. Sultihan ko unya, mi. Hoy! I tell you, young girl! Later, mi. So pakirag pilosopa nga pagkaanak. No. Dili bahin mo nga magkagustuhayag akong anak ug ang anak di anang Amansya. Over my dead addict sa Zumba nga body! Hi, ma. Paamin ako. Pagilis o na kay gipaningot ka. Higo sad nga maluto na katong akong giluto aron makakaon na tagpanihapon. Okay, ma. Akining ma. Noon sa dito mga kaang sa may bintana. Nangahog lagi itong ubang mga kaang. Ha? Ay, gambakan sa iring. Iring kumagat ganina. Ha? May iring deta, ma? Bago lang. Sa atbang. Unsa? Ingon ka ato, unya, nasa atbang? Ay, yan na guna-una ang akong gisulti ni mo, Dave. Sige na, pagilis na. Kaya gipaningot ka. Yes, ma. Ma, yan na lang kumukhaon ni Pauli na ko, ha? Mula ka kong balik, human ako gilis. Asa man ka? Sa ila ni Lori. Kada adlaw mong nagkita sa eskwelahan unya mo adto kapag yun sa ila. May tuyo ko ni Lori, ma. Basta, adto ko sa ila, human ako gilis. Bisan pagtambo man lang sa bintana aron makita ko niya nga nanilhig. Ang sakit na ba yung akong kamot ug kuputan ng silhig tukog. Kitsugahi ka ha. Ay, Dave. Lilisad ba pag may time? Hala, dana siya. May kamas na siya sa ila. Manilig ko balik. Wa man mo ligid diri sa akong dapit. Dayan? Dave! Oh my God! Shucks! Inaptan ko ni muna nilihig. Oh my! I'm so singot ba ya? I'm so haggard. Pero, ingon ani mang gig ko gudoy. Kanang gig ko sa school ba? Mo help ko ni mami sa household chores. Oh my gosh! Kauwaw anyway. So singot me. Buta na gudin mo. Yeah! Ingon si mami na ako, ana. O kugyan pagid kaayo? Yeah! Ingon sa siya na ako, ana. Pero daoy, kauwaw ini, oy. Asa man ka nagpuyo? Nalagi ka tingi. Nara diya, oh. Kana, mo na yung bahay. Kamoy mo'y bagong namuyo din, he? Yeah! Ay, daoy. We are silingan, di ay? You want juice, coffee? Ayaw na lang. May atuon pa ko. Ay, kung ano, ganahan natin kumuuban ara masuhito ko din you know na, I'm just new here. Pero I'm so singot manggud-uy kay sa pagpanilig na ko din Unya, uman ani, manlimpyo pag ko sa sud sa amo. Kay, you know na, we are bago here. General cleaning pa ko. Kakugyan din mo, no? Yeah. Ay, ano magyud na, di ba? Basta sulo nga anak. Help magyud sa mom sa mga buhaton sa house.
Dayan! Unsa man ang imong uniform dire? Pataka ka man nagbutang. Si Mami, uy, dili makapaapot. Kay ba na siyang nagdali ko sa akong buhatonon diri? Sige ha, may atuon pa ko. Okay. O nya, apit diri sa amo. Gikan ka sa lakaw ha. Magluto ko. Arita man ni hapon. Sige, salamat. Sige ko no. Nga sa ato pa. Nga sa ato pa muhapit siya. Dave, what time ka mo balik? Papa ko mahibaw. Asa di ka? Layo kagatuan? Sa ilang luri, mamisita. Ako na rin buwak ninyo ha. Salamat. Asa? Hoy! Baho man ang buwak ka! Wala maminaw ay... Gikutlo gini ang usa ka buok Rose nga naadaplin sa karsada. Girl! Among buwak! Unya iyang ihatag ni Lori! Girl! Unfair! Magkalagot! Ituntak ang buwak ka! Paghinay ko ng kaon na dyan. Sawa ka, oy? Di ba ka makagaling og tarong anang kanang tinain mo? Di gid makatarong og galing ana. Tungkol kay paspas kay nimong paghungit. Dili, usong-usat. Usong-utag? Saba, pa-slide lang. Paspas lang ang mukhaon, tay. Kumplito nung kusbagtang. Di parehanin mo. Hoy. Wapay na iban ng ipon ako, no? Mga batay? Ayo! Hey Juan! Nasi dyan ay! Si Dave. Niya si Dave. Ha? Ay! Way mo mo akong naong, tay? Diyan? Tay. Lain ko ni mong tinutukan ako, tay. Ngano ka? Ako ha? Sukay na ako nakabantay ni Nini, ha? Sa gamay kapag yun, ha? Gipalabay lang ni nako kali ato kay bata ka pa. Masindara ka to sa imong linghod nga pangidaron. Pero karon, pagtarong dyan, ha? Usawa ka? Sulti ko stinod. Bayot ka? Tay! Ay na kung bayot ka. Kaya mos-mustik ka dihas lamisa. Ha? Unsa? Saba? Tatay eh! Ako? Bayot? Yeah. Ha! Kadako na kuglawas, tay. Nya magbayad ko, bagay ba tatay? Kiyay ko no, kiyay. Tay! Kiyay ko no. Takam lang ka tayo eh! Yan mo kalit magkakalumoy diha. Ha? Tay, joke na ning ako, tay. Kiba ang mga komedyante kay ko. Joke, ha? Imposible nga magbayad ko, tay. Bagay ba tatay? Ako ba? Ha? Liwat ko ni mo? Astig ko ni. Astig tayo, di ba? Joke on ta ganyan ka. Ana ha? Ako. Doon sa ako, Steve, tay. Ha? Excuse me, tay. Nagkalit lang kalaking tingos ka nahan. Muang ning alaka. Habila kong nabayot ha. Komedya na di ako, no? Liwat gini na akong alaka. Komedyante kayo. Bart, nialagi ka? May assignment ha? Oy, kuhan ka rin. Asa ganitong sista ninyo? Naraman diya, Bart. Gipos ni tatay. O may gamit-gamit kay di man ko kibaw. Ako tong huwaman, be. Magsista ka sa inyo? Uban ko? Dili. Dini? Dili, sad. Asam di ay? Sa ilang lori. Ha? Magjam-jam mo? Wala ko kibaw na. Wala ko kinyuing na. Dili, oy. Mangharana ko. Unsa? What? Unsa ka? Kupot mo ko kasi madughan. Nalimot ko, Part. Wapam di ko makainom ng tubig nga gikan nagkaon. Murag ibabag ang pagkaon sa kong liog. Uy. Mo ba?
Suot kayo. Uy, tatabay, naunsa na babulok ng dugan nimo, kakusugan na. Inom sa tubig. Aksyon man tagkabalakan nimo. Nabalaka ka na ko, Part? Tural. Best friends ko ta. Atakiyon pala kag di oras, mawadan kog suod nga higalang lalaki. Sige na, inom na. Okay ra. Kuhaon mo na akong sista. Ang akong heart. Kahuot sa akong heart. Mangara na siya ni Lori. Sa suod na mong higala. Nganong kang Lori pa man? Nganong dili naman lang ako? Kung sayo palang unta siya nga, usa ko kababay. Nga na bilanggo suod ining lawas sa usa ka lalaki. Masayo na unta na ko ang pagsulti niya sa matuod. Nga I'm falling in love with you, best friend. Pero may lain kang kimahal. It really hurts. Niya ka susimulawak tay? Gano'ng naghila ka? Kung sa hinungdan ang paghilak na mo? Tay! Ay, matumbat ka na ko sa... It really hurts! Migakos kagugot kayo na ko, anak. Anak, unsay problema, ha? Sultihis tatay. Unsay mong gilakad dyan? Ha? Ngano ka? Tay! Lapit na ko. It really hurts! Sultihin ako, mamati ko. Tay! It really hurts! It really hurts na kung suntokon ta kang buanga ka. Ngaab ka man niya, dili ka busulti kung say gilakan nimo. Ngano ka? Sakit, tay! Sakit. Sa. Nabuang na. Acting. Manda na ba, tay? Manda na ba? Usa? Ay, para sa mong... Dokol. Gaya. Kita. Acting? Para sa mong school to, tay. Kita sa dato, tay. Hinara to. Mo nang niya si Dave kay mag-practice mi para sa among play sa school. Magdrama-drama mi dito. Mauna mi si musista, tay, ha? Kay gamito na mo para sa mong role play. Kabuang ni anak ka. Yes, kita to, tay. Punti nga admi mo niya acting na di. Ay, Usman ako. Ayan lang, tay. Ala, sige, kuha dito sa pungpong. Pagisabit. Salamat, tay. Amaw pagkabata. Wala ka masayot sa kamatuuran, tay. It really hurts. Yan atas tugaran nila ni Lori bay. Ikulbaan man ko. Sam kay kulba-kulba niya. Tunay man tang laki. Di daangay magkulba-kulba. Kung mamisita ta, aw natural sa no na magkulba-kulba. Mamisita mo kita kung magagusto ta. Itaw, no? Pero, basta ha. No hurt feelings, ha? Kung manguyab ko ni Lori. Sabata ay sa mga... Ano ba? Ikaw ba? Gihikap niyo ko pudyuhan. Ako pa? Pudyuhan. Ikaw nga naman ang mga laki. Mo giganaon kung pudyuhan panagsa. Hinigila. Sama kay. Hinigalara akong pagtanaw ni Lori Park. Kibaw gigana. Suubet na ito pagsukad pa ng bata pa ta. Sa una pa. Umiga kita. Sumagod. Napagkita mo kagusto ni Lori. Di ba wa? Lagi. Mga bitaw. Basta bitaw, ha? Promise, ha? Di sabay ko gusto nga magkasumpa kita tungod lang sa babae. Badi good ta. Wa lagi parts some kay cross my hearts. Ganyan akong hearts, ha? Lagi. Cross my heart part.
More than one. Ko'y gusto ni Lori, bisan gamay. Promise ha? Promise. Salamat kay Part ha? Okay ra. Ay, sa matuig kang tao na ako, ani? Basta mo nga. Muragi ko ginervyos ta. Kuha na lang. Pusong bato. Pusong bato? Oh. Oh, sige. Oh, ha? Pusong bato? Di ba nga para man sa mga kanang heartbroken? Lain lang siguro Kanang pangharana ba? Okay. Kinaraan man ang harana. Hindi karaan sa mong kantahon. Sige. Unsa man ka ha? Ay, inahuman ako glabas akong uniform. Andamon ko lang sa tong tabako ni Lola. Maglikit na lang kong daan aron inikpangayo niya niya, maikatunol na ko. Ay, sa man rin. Marag naman tungod sa amok. Akong lilion. Sa kasing kapanganduyo Pelas ka ngangay Yugang kuno. Okay na to, Part. Part, sure ka nga. Okay na kito. Ngunit kantaho na ako. Okay na kito Kasi di ka na si Lori ani. Kaan na sa daan yung kantaho Pag maksor ba ng kantahan no? Ang pagharana, magkodi ay, karaan man. Kung ako'y imong haranahan na Part, ura mismo. Sugton yun dahin ta ka. Ha? Pero siyempre, di man ako si Lori, mga sadisal gani ako para nimo. Basta ha? Tiwasan ako kanta ha? John! John, iya ka? Hi, Lor! John, dali! Dayon, dali! Di ako yung nangarana ni mo, day. Pilingon, rakay Uy, ka. dali mo, uy! Ali mo! Dali, John! Lingkod oh! Ay, nagkukupti. Lingkod ko, Lor ha? Lingkod diha. Murang kag just now Salamat. Ay, dili ka sabog to patingkod kay si John malingkod to pad ako. Dili oh, dili. John, dali ba? Ay! Som ka Umira man ka, awa. Sabak mo kunin mo. Ano lang marunod, diya talaga. Okay ra. Unsa? Nayabag ka, Lori? Buyig ko ba? Okay ra lagi. Gaan ra man go kagod. Diya lang ka na lang. Kaluwag gini ba yun, no? Mabuan gini na ko siya ba? Ay, di palang nakumigo. Ay, sus! May kinasuroy mo no? Lori! Buyig na ko, be. Ano mo ko, Sa magay. Magay delikadisa, ay. Nasa birthday po. Buyog ko ba? Nalagod ka. Ay, kaluod ni mo, ay mamugos, mga. Ay, halangin na, bata. Part, si Ibog, be, kita itupad. Diri lang katapad na ko. Diri ra ka. Ay! Aligig biraha ba? Ay, kung biraha kay... makuratan ko. Sus na! Sus! Ayaw, ayaw aksyonin ko mo si Lori. Kung dili ka gusto nga kita ang magkakontrahin noon. Part! Suwayek aways, John. Di ba kita sa'yo mag-away? Lori? Part. Pero magagwa maanad namang Lori, eh. Murang gimig, ireng o kiro. Sumagod. Bisan, ingon ana mong tinagdan sa usag-usap, Part. Kano sa maganinumdum nga nag-away ming tinuurayin duha. Okay. Sorry kay Part. Lain man ko kayong tanawon ko kapakita ni mo si Lori sa imong komo. Ay, sus, muram kagkaroon pa eh. Tapi, gusto mo? Ano dito ni amo eh? Di nante ka ganina, di ba? Amisita ko. Soba na di ba eh. Maninuod sa kada. Puyo eh. Dasa mo ha, magwa kong kape nga sinangag para ninyo. Kadiyot sa... Part. Murag di man yun mo to si Lori na ako, Part. Ikaw ba? Sumod mo guta, Part. Mga maglisod siyag tuo ni mo. Pero, push mo lang yan. Asa kay Mayo, mauna na lang paulit, Part, para masulo na ako si Lori. Imo kung hingin lang, Part. Sa man niya siya para
Makadiskarte ko ba? Makadiskarte kong taro ni Lori. Sige na, Part. Sige. Hatagan na mo gigayon. Good luck, Part. Salamat, Part. Una lang ko, ha? Paliw lang kong ingon ni Lori nga miuna akong pauli. Kung mangita sila ako ba, nagsakit akong tiyan. Salamat, Part, ha? Sige, Part. Good luck, ha? Good luck. Good luck, Part. Kalamig yung isayaw sa kasakit. Unsam na kong unsam ni pagbuhak ng gibati kong alang ni Dave. Nagadugay. Nagkalaom naman ni. Huwag nagadugay. Nagkasakit na kit siya. Gusto kong manimot, pero di ko magawa. It's really hurt. Nilangon ako mabulaw sa bawal sa amo. Unyan ako, muli ka ng ngit-ngit na. Di ko gusto makakita si tatay nga magilak ko. May bungit siya. Nanay yung kape, oh. Uy, kainis, Part dyan. May pauli na nagdali-dali kay naglain ko na yan, tiyan. Uy, luuya, God. Humansa ni mo pugni, uy. Di na nato ni mo gipasiar. Banga asad ni mo, Dave, uy. Gilami kontra na kong kutaw ang paraiya. Ha? Kaya nga, wanan siya katilaw sa bag-o na kong specialty da. Sinunog ka kape with gata sa kanding. Ako na lang, Abi. Imo na lang na. Imo na lang na. Ako na lang say, inom ining imo, ha? Uy. Anong igor ang makanitan-aw na ako nga nihigop sa kape? Higupan ang kape ni mo diha. Nanong gipunit na nimong tasa sa kape nga akong giimnan? Kinalay ako ang imong giimnan. Aron nga, matilawan ako ang imong ngabil bisan di nila lang sa ngabil sa tasa. Unsa? Gabiin na, cute. Kalibunan man din niya akong gistambayan ganina, uy. Mura magdili hadlok ganina nga, kaya gayag pa. Hadlok naman di karon, uy. Ngit-ngit na. Mo pa uli na kong dadali, uy. Kadlok pa di din, may mga tunog sa unahan. Ang flashlight sa akong cellphone. Ako ipatungod niya. Kinsa ka? Miyunong siya. Kalain siyang gisulog. Lubos itom. O may bako siya. Ungo! Ungo! Ay! Tabang! Tabang! Ay! Nahug akong cellphone. Bahala na. Mudagan ko. Ngit-ngit na kayong palibot. Tingaling isundan ko sa bungo. Ay! Tabang! Tay! Mga kasama na pitong kamunamos magpaminaw sa uban pamasumpay ni Bag-utang Sugilanon. Bagong Haon. Nagsuwat Marites Parma Albores. Ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes. Spinner Joel Bensi. Recording editor Randy Tayad. Atong soundman Jan Lara. Dalit sa RMN Drama. Bigla na lang sinabi sa akin